Kitang tanan naghandom sa atong langitnong puloy-anan, ug bisan pa usahay malimtan nato ang paghandom sa atong langitnong Amahan nga mobalik alang kanato. Sa katapusan sa libro sa Pinadayag, atong makuha ang katapusang mga pamaagi sa pagulagway-ulagway ni Kristo nga nagsubli sa pipila sa mga pagulagway ni Hesus nga atong makita sa sinugdanan sa libro. Ako mao ang Alpha ug ang Omega, ang nahauna ug ang nahaulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Si Hesus didto sa sinugdanan ug siya didto sa katapusan sa atong butang istorya. Sa pagkatinuod ako moabot ngayon sa dili madugay. Nadungog ba nimo ang kahinam? Ang paghandom sa usa ka ginikanan nga mobalik aron sa pagdala sa iyang mga anak pauli. Ang tubag ni Juan nagrepresentar usab sa mahinamon nga tubag natong tanan nga magauban sa atong manunubos sa kahagturan. Atong ipatugbaw ang atong mahinamon nga mga tingog nga magkauban. Umari ka, Ginoong Hesus. Umari sa dili madugay. Kini ang tinuod nga kasaysayan sa katawhan gikan sa sinugdanan hangtod sa kahagturan. Dili ako makahulat nga ang atong mga tingog moapil sa duha ka pulo nga singgit nagmadaugod si Hesus. Kung kamo nagatubang og kasakit ug mga pagsulay karon, hinumdumi lamang kung sa unsa nga paagi ninyo natapos. Si Hesus naghandom sa pagdakos kanimo ug sa pagdala kanimo